Bueno, mga higala, mga kasama, atong magtatampo karon pinadaso sa kalalaki nga nagpatago lang sa ngan nga Chulo. Kini gibotag duwa sa radyo ni Ria Arellano. Kay galaan nga atong magtatampo si Chulo. Sayang pailob sa tao kung masobrahan Dili ni mo mahibawan nga nasuko na day ka. Mauna lang imong mamatikdan nga nakadapat na day ka. Nalimot na ka ba sa imong kagalingon pero kini nga akong asawa. Bisag usawa pa na mo na siya. Murag wag yun siya pailob. Murag yan lang yun ni tingali batasan ba? Pero rin yung masabtan na akong tugilanon. Ingon ko ni pagsugod ang tanan. And angry silence is laid where love has been. And in your eyes a look I've never seen. If I found the words, you might have stayed. But as I turned to speak, the music played. As lovers danced their way around the floor, I suddenly watched you walk towards the door. I heard a friend of yours suggest you stay. And as you looked behind, the music played. Cholo! Ay, may tingog na alarplak. Cholo! Day! O sa mga palingon ka ni? Nag-atag ko ni dire. Ako ni may hipos ani. O may panglabay ko ni. Paksit sa tanil. Cholo! Day! Day! O sa mga palingon ni? Ha? Ilabay ko ni sa basurahan? Ha? Ayaw. Dili mo na bulingon ko. Mga linabhan naman Sa mga linabahan ko. Bago pa tayo ako nang gipang bukas, pang bulkas sa hayayan. Uy, wala na may hipos o tarong kay nalimot ko. Paraw ka po. Okay. Ay. Nya, reklamo ka, ha? Reklamo ba ka? Kay kaning kawa mo akong ihampak sa imong naw. Ukon. Ikaw nang buguon juga eh. Pagbukas ni mo imo pa ning gihipos og diretsyon, nahipos na unta ni. Bisag ka pila pa ka malimot, wa untay problema. Sorry. Sorry. Di ka gid magtimaan imong trabaho da. Sunod ha? Kalimti niya na. Madugay kanang uni mo malumpig ang hanggawa kag sikaigo ni ka ha. Uy, unsa di ay pre? Ngun ana di ay kapirmi ni ko ani mari pre? Dapatan ka pirmi pa sa kita? Bito mo rin. Mahona. Hala, uy. Awa, babes, di ba? Tino ko lagi sulti lagi, ni mo. Si Marichulo na yun yung ang nagsulti ni mo, ha? Siya Ano? na yun nagsulti ni mo. Kagrabe sad nga pre, uy. Kaldero ko yung ipuspos sa mga o. Wala lagi maray. Ang butong. Huwag ka malikit ako yung una ko. Wala na. Pre. Alam mo ko na pala yung pre. Huwag pa malikit yung una ko, pre. May nakita kong liki, pre, pero na ako nakita, di mo niliki, lain mo ni. Usa man, Di mo pre. niliki, di gino. Usa man na, pre. Tanaw ko na, pre. Suwaw kayo, kay pahak mo ni. Pre, daan to. Karaan na, pre. Daan na, pre, karaan na, pero, di biya kayo tanto, pre, murag, okay naman kayo. Duda ko anak, pre. Duda ko. Duda ka sa, pre. Nga kantong kaldero may doon na iliki. Lagoon pre, pahak doon. Pero pre, ayaw sa pandahas si Mari pre, oy. Ipakita po nga ikaw, mauyari sa inyong panimay. Ikaw mo hawak. Saan mabitaw? Kini si Carlo? Banghagan ka man pero ang ako respeto ani niya dili good mawa. Kay banag na nako. Mabanghagan lang ni nako kung masuko na ko. Dili masad ka, perming masuko, pre. Ay, dili sa pre, oy. Grabe sa pirmi. Kuan ragod sa usa ka adlaw, may dunay kalima ko masuko. Ano ba? Dili kayo tanto sa puto, no? Oo, oy. Di man ko sa puton kaayo, pre. Kamao man kung mo control sa akong kaugalingon. Bisag pangutan-on pa ni Mas Carlo. Di ba, babes? Yes, babes. O, tinaw na pre, buutan ng sawa na pre. Sortiya rin mo, pre, no? O, ako, murag, ambot na lang. Ambot tingali nakatumong pa kong babae nga. Katumong tingin kong babae nga, murag boxer ba? Pero, absol ba na pre? Kuwang na, lambing na yung kuwang na mo pre. Lambing nga na, pero Miss Marie, pre, hindi ka mahinay ka. Ambot, pre, oy. Nalimot ako sa paglambing, pre. Ano yan, pre? Dali, babes. Awa, pre, ha? Dali, babes. Mutagin niya akong babes. Muriyo, balbakuha. Sa? Balbakuha. Sa iba pa ko, Ah,
Ganina mitanaw ka niya atong silingan, ha? Namatod pa nimo ang naong atong murag balbakuwa. Unya karon, ako di sa imong gignan nga balbakuwa. Oh, kalamay ng balbakuwa, Mari? Bitaw, bitaw. Kung balbakuwa nga bata lagi lami, unya. Kay kuan man, lain man na balbakuwa ha. Ha? Usap ding klase balbakuwa, Mari? Balbakuwa ang buaya. Uy, Recorded by X Thunder Gaming. Unya, ikaw pre, malipay ka anak pre. oh, di sad na mayo, Mari, oy. Oo, saan ko ang gulman ng tawahan na pre? May kang sikarang bagang Day, oy. day, sa grabiya sa di mo day. Di man sa tao, ingon ana, ingon di ko nga balbakwa kang buhay. Abday, na lang ta Carlo. O din na paghapon ka. Naibaw ko eh. Sikreto kay kaglabok. Ha, libakiro kay kastanan. Oh, saba di libakir. Kay libakira tao day, chismusa kay pakas nga matay. Sa? Unsa? Pya, ayaw ko ginagchismusa ha? Ha? Inadungga ba? Tara pre, mabiya ta kay pre, mabiya ta pre. Oh, surti ako rin mo. Ako ang asawa. Amuspo sa to, pero kining mo asawa, pre. Manunggab na Mabiya, mabiya. Oh, nakatultul pa di kag ulis ato? Ay, wana, bumbog sa tani ron na. May kinakahon na kas pagpauli no? Pahala ka diha. Ang ubang ban na taon, Dito kong tingog pa. wa na naghagok na. Ang ilang mga asawa nag-unla na sa mga bukton sa ilang bana. Pero ako taon, naibanan ako. Wa ba ka ni masaag? May kinakatultul pa. Sunod do, ay napag-uli ha. Pahala ka diha. Dito kong tingog. Mani mga mutingog ya. Usa ba kulata ka na kog utso kabalyos? Hoy! Ngano di ba ka mutingog? Day, ano tong... Ano mo bagong tuway ko eh? Di na rin pwede masikig sabaw eh. Nangano mo magsaba-saba ko? Kisa may masuko. Apilo na kong kulata. Kinsa may masuka. Sa bagil mo eh. Huwag ka po sa mo batasan ka. Pag New Year resolution mo eh. Ha? Usbo ng batasan mo? Why angay ko sponsor ko batasan kay ganahan ko ani? Oh, ikaw ganahan ka. Pero ako di ko ganahan, anak. Unya, ha? Unya dili ka pagbutan nimo, ha? Pagbutan di ko nimo. Oh! Okay, ikaw, musubra ka ha? Musubra ka ha? Ese! Musukol na ka na ko? Ha? Musukol na ba ka na ko? Pak! Ikaw na ba? Nyo, saman. Uy, tamarin mo eh. Angal ka? Angal ba ka? Pag-usap na taon na yun. Uy, bago na rin tuig. Ha? Ingon ka mag-New Year resolution na ka. Magbuot kag dili ko mag New Year's resolution. Oh, okay, ikaw. Kung di ka magbago, ako, magbago na ko. Ang sabi baguhon nimo? Magbago ko kasawa. Asawa bago pa! Agay! Perti na kong pugong sa akong kagalingon. Mahadlo ko mga basig, mahinay ka na ko, kalimot ko. Lalim ka, bisag wala akong tingog. Pangitaon yung kagbikil. Unya to. Uy, pre! May kayo... Niya, may tunga ka. Mo kag nasya kita. Si problema no ha? Kini nangita jud ko nimo pre kay nakinahanglan ko sa mong tabang ba. Ay, som ka pribo ni problema basta ibaw ko nga ngay kag tabang ko. Nangaring ko. Dako iko utang ka bubuton nimo pre. Good mo nga di ko kabalibad mo. Kini pre, may ipabuhat ko nimo pre. O kini siya. Ato lang niya. Ayaw ka pala ka. Ha? Gi. Ay di ka tablahon ako ani. Taga kwarta. Oh. Bantay ka, ay kong tabla ha. Oh, paminaw pre ha. Mauni ato buhaton. Wa na sad mo uli ay. Asa na sa taning kanahan? Tuan sa tusiyang batada. Murag wa gyud plano mo uli ning kanahanan ni. Nangatingan nila ingi kapuyo. Paron lang ka. Apaso na ko udto sa iyang mga barkada bi. Asa ka ning kanahan di ay. Gong, asa na mga oy? Ay naara maguday ka dang hinampakak ah. Wa man ka mo ulis ato. Padung bito ko pauli. Aron na. Wa pa ka apasa di ka mo uli. Ano ko taong di? Hilom dia. Uli na dito. Uli na bito ko. Ah. Kinsa man ni mga ungo ni? Hoy, ikaw ba kung nakailingaw sa inyo ay pagsamok-samok ka kay gisapot ba ko tayo lintian ka diha.
Kung gisapot ka, ako kay tulis ni amin yung kwarta. Alas, upitang ka pagdali. Ang sa muka aning tawhan na. Ay, yaw-yaw ya. Ay, kung yaw-yaw ya. Ihatag na lang kay... Kadara pa sa kutsilyo. Dali mo magdali mo. Hoy, tulisan! Oh. Tulisan nga batig naong! Inumay yun. Wala na gwapa na. Ayaw mig samog sa mga kay nag-away ra pamiron tingali mapagan ka diaron. Wako labot og lagunsaw rin eh. Ako, tulis ni. Amin yung kwarta. Yung lahas. Mga pitaka niya rin ah. Kuha mo sa ba ano pa? Agay! Tsa, sa mukan ka ha, na kay natural nga tingog day, ilis-ilis pa ka, animal ka. Ay, pre, tabang! Pre, tabang! Tabang, pre, sa tabang, pre. Ano, kumpare ta. Dili mo ba na? Ako di kumpare. Ha? Pre, tabang, pre, chulo. Tabang, pre. Nayating ko ning sitwasyon na di ay. Pre. Kaila kay ni tawhan na chulo. Nakaila kay ini. Ha? Recorded by X Thunder Gaming. Ang hanggaw kong kumpare nga kong gisulan ni Tulisan eh. Naigog mo sa kadiro nga ginadaas ko asawa. Nalipong ang taong tulisan ay. Nabantayan na hinon sa akong asawa. Kailay na bis katulad-tulis na mo. Unya to. Sige. Gawas na tabuksok. Sir, gawas ako, sir. Oh, Ay, salamat taon. pasalamat ka nga way dayon ang kihan nimo. Yang imong gibiktima, buanga ka. Bias. Di ba siya tinuod nga tulis ko, sir? Siguro ko sa kong siyang bana ba? Sa kong kumpare. Kung yakiwan mo kay Bao nga, nagdati itong takong kaldero yung asawa. Mo yung gihapang sa kong opitis. Kita-kita ka sa kong bukol, sir. Awa. Yawan ko labot ng bukol mo. Pero bisan pa tulis itong imong toyo. Damaram ko takon. Damar to, sir. Di ka tinuod, sir. Kita eh. Pero di ka makalakaw layo ha. Alnira ka din Kay kung idayon ang kiha, dali ra kang ma-pick up dayon ako. Oh, salamat, sir. Salamat, sip. Nakauli na. Okay, sip. Oh, Gang, sorry na Gang. Di man tuloy lang ko nga masakitan ka o unsa ba? Ang amor to mga tulison ko nuhay ta. Unya, makakita ko nuhay ko kigayon, ilugo na ko kutsilyos tulisan. Ilumya pa. Ang ako ba? Okay! Animal na ni mo sa? May plano ka na ipapatay ko ni mo, ha? Uy, taka mo lang ga? Ay na lang ta. Kay tanaw na patuntulisan, kung wa pa na ko mahapakis kaldero, way siguro og nakuha ng alahas o ang kwarta. Og wa pa'y siguro nga gijirjir ko tong hanggaw, tay butakal kay naong tawhana. Uy, buutan daw to tawanan nga, uy. Ako lang to sige pamalihog ba nga, oy muda sa papel sa tulisan. Kay gusto mo tanan ko ba nga, makita sa nimo ba kung usaon ta kapagluwas. Pero, naunhan ako nimo. Ha? Naunhan? Kuyawan ni mo sa? May di kay kamuhimog script, kay naunhan makas adlib. Karon na pamatunan gyud ako chulo. Nga wag gyud ay kay gugman ako. Mo din tagdugay kay kag muli, kay may plano ka di ay nga imo kong ilisan. Oh, dili to nga nga. Dili na. Ay nalang na chulo, hilom na chulo. Busa karon nakahukom nako. Palayasot ka dinhi sa bay. Bahalag asa ka paingon. O karon safety ka sa imong maadtuan. Mas maayo tingali nga ikihan na lang ta ka aron sa ingon mapriso ka og safety ka dito sa prisuhan. Oh, dako kay ubos nimo chulo. Grabe sobra. Mupatay gyud ka nako. Pwes di sa ka magbahay nako. Ipapriso ta na. Oh, dili na. Mas kaluuyan ang nako. Ako pa'y nabunog. Nagsigihan ko hapak sa kardero ako. Ipalayas pa ko. Unya, gikiha pa ko ipapreso. Mas kaluuyan ako. Usa, umataw na ako ani. Usa may kumbuhaton nga, maulian na ko asawa ba? Palihog tabagit ang ko ninyo. Usa man ko kamo pasultihon. Chulo. Ate Pres, Okay, ang sender ato karong adlaw ha. atong sender ate Pres, indesin? Ano, dili. Hindi, dudong cholo di ay. Cholo. Dudong cholo ate Pres. Sa chulo. Oh, ang problema aning cholo ate Pres. Ikos kaldero ito. Naana yung asawa taon nga si Bunalang taos kaldero ba? Si Cholo. Looy kayo. Yan, patambag siya siyang kumpare. Ayan kumpare sa bilib sa ko siyang kumpare kay dili sa taon kaldero ang ibunal, kutsilyo, dugabong din siya. Dagan ko yung kumpare. Ano yung problema ron? Bunong na kuno kayo siya, asa Pres. Napil yan kumpare yun, nadukol sa kaldero kami. Na, Ini usap-usap mas tingog. sa pusa mas tingog niya natural eh. Mao na yung problema ron natin. Pero sa akong taon niya maulian ako akong asawa. So ay akong buhaton. Noon kay ko saon na ako nga maulian taon ni sa akong asawa siya pagbuhaton og sige dukol sa kaldero. Palihog tambagi ko ninyo Habit kung sa man akong yung dukol. tulo. Sa baita sila na. Tulo.
Kada yung mga asawa, Baga sa praksa. dagko mo nagkita. Ha? Pagkikita ninyo, nakasabot lang mo, ikaw yung mapakasal mo, pero wala mo sabot nga daw-daogon kaniya. Ako pa ng asawa dong, butang. Yung kumukuhan. Ako pa nang asawa, gipangasawa ko nag-usap. Panggaon to itong asawa, ako nang pangga na to, pero ato asawa, ang tang nakita dahil, wala tang magkuhan. Sabtan na lang ta, fair lang ta. Tabla lang ta, di lang kay inaaniyon ko ni mo permi. Pasabta, tulo. Mao na diha. Ba, unsay imong kasulti, Ate Pres, ikaw Ate Pres, unsay imong kasulti ang chulo. Nga kuan. Kulatado siya itong asawa, mabunog din ginalan. Nagpakulata mo po siya good. Oh, lagi. Yaman di paanat. Kaanad mo na. Unaanad na. Muna. Bam! Okay, kung ka dire sa Sirach 25 verse is this 13 kadit sa kayo, ha? 25. Sirach 25 versikulo 25. Ayaw itugot nga ang usa ka daotang asawa magtuman sa iyang gusto. Sama nga dili kamutugot nga ang tubig magtugikan sa imong sudlanan. Dilo na. Oh. Kini kinahanglan gyud nga putlo niya ning sungay siyang asawa Goliat. Dilo na. Ibdol ma. Tiyaw mo ug maapas asa na nilakaw yang bana magdadag kardero para puspos. Ang gaman si Piat, bunala din mo. Duwa ko dyan liki ang pero na ipahak. Luki kayo. Dili maayo kay ibutan nato panalitan naglakaw ka kasada nakita ka tumatawag puspos ang kardero sa mga asawa. Di ba na may balaod na di karon Goliat nga pwede na magkiha ang mga Asawang bu. Nalali ba ito dyan? Murag di kuno. Wa ba ito duway pra? Oh, wadi ko lang mabala sa mga asawa ra di kuno. Oh, asawa ra. Oh, Wala. papait. Mabato na na dong. Huwag yan yung basawa eh. Ako kay masigwa pa no. Ay, pato Pedro. Ako sa inyo katugsog sa nung dayon. Unsa to Goliat buwagan? Huwag na ako ba may? Nana ba? Sakit kayo? Sige, di ko lang pa. Bunal lang ang kaldiros. So sakit kayo na eh. Pabuhat ito ng kadiro. Time sa murag matino mo sulti Goliat. Yeah. Kay atong usbon pagbasa ha, Sirach 25 versikulo 25, ayaw itugot nga usa ka daotang asawa magtuman siyang gusto sa mga dili ka mutugot nga ang tubig magtuogikan sa imong sudlanan. Kun ang imong asawa dili magbuhat sa imong isulti kaniya, buwagi siya. Ano? Wala na Ano mo din, no? Goliat. No! No! Unya, Kuya mo sawa! Unya ba? Ako yung mupuli ito. Unya kagato ka dito sa atong tinuang Katoliko Goliat, di man buwagon ko sa tao ang giusas Ginoo. So, man. Dili man advisable ka nang magbuwag, di na mo sukot sa atong simbahan. Si Pastor sa sumsaw, dili kita magkibuhat. Elisi na nagbayot do. Bitaw ato tinarong istoryano, dili gyud maayo ang padahanon nimo ang batasan sa mga asawa sa mato pa ni Ate Pres nag-anad. Yan ingon ba yung asawa bam? Puslam lang wakay kong ko palayas o di ka sabay. O puslam lang nga di ka malayas, ipaprisod ka para di na kamukuhan at tulad prisuhan po yun. Ano niya? Huwag ibatasan. Pero ba nga ilaman na duha ang balik kay konjugal man ang balad di man iyara. Uwat nga ning sawaha eh. Ay, biligyan niyo ba Jol? Cholo, biligyan na. Tunga! Natunaon. Baligya, ni magtunga na ta sa halin. Oh, Tunga salin. Wala mo yung anak, sagupa ko niyo. Na. puslam lang sa kupan. Kunin Sa sa kupan is Pedro, tol. sa Para kupan. mauni mo kamang si Ay, mo sawa. Ayaw, Goliat. Bang. Sa gupo nila si Pedro at Oh. lang maut-ut. Gas ka pobre ko. Das ko problema na hala. Dili ba kay katagaran ko sa mga banal ba nagkikatrabaho Goliat, ila binagkapoy kay gutom niya na pa asawa kasi mamuspos og kardero. Ay, kapoy kayo. Og ilisa lang ka ng kuan. Bilis bam. Ayot. Tumboy. Dili katong katsirula nga Aw, kuan. ang ipuspos. Ay, puspos. Katong stainless, dili mo kayo itong di mo kayo itong Satin ka to, satin okay to. Sartin. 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 Ano na satin, sartin. O mas gaan-gaanan siya. Kaya sa kardero, labi na At itong yapon, uy. kardero nga original. Ayun na lang, plastic na lang. Plastic nga kardero. Awa na kaldero ka plastic. Pupugin yung banag mayo. Wa may plastic nga kardero oroy. Wala giwa. Hindi ka mo pantulong. Buko ka po doy. Ilisi na lang na. Sige. Oh, iuli na lang na. Kasi uli. Katong ang Sa asawa. ang daon, di naman makuha ang daon. Katong ingon ni Guliat nga baligyang bahay tunga halin. Oo. Tungaon ang halin. Oh. Kay tingon na nga gubot kay sanan, wa may kalinaw ila pa ni mahay. Wala. Bitaw, ay kalinaw ay. Dong Wa sila tulo. anak? Saban na imo Wa ba? sila anak? Wala lagi Wa. ito.
Oh. Na-time sa dong chulo ka nang naakuno ko i-suggest mo ka nang pangato ko mong simbahan ba Domingo basta wasad mo simba-simba. Bitaw. Para makadungog ang imong sawa sa mga inunta Testimony sa pare ba? balaanong mga pulong may tungod sa magtiayon. Ito mo ni Padre Joshua Kaduno. Oo, naamagani kay silingan diyan nga membro sa Corpus for Christ, mas maayo nga imong pa sakon sa inyo. Aron Bato kang kuan, Padre Tommy Ugpo. To sa Ubay Bab. aron makapil Ito ka. buhat ato. Aron di ko kasabot mo kinaya si mga sawa sobra kayo Ay, pamaldita. grabe kayo. Oo. Kay og paminaw na ako wag yun isip ang Ginoo, wag yun sa kadungog sa Ayan. mga unsay mga kay Sa iwalis Ginoo. kay sa first reading na ba karon sa misa kay ay kung moingon ka nga nakaila ka ni Kristo apan wa ka magtuman siya masugo baka kunta. Makako. Hoy pong. Bitaw. Tinoda. Ako gulyat. Ano man? Gusto mo anong kaka? Sige mi ka pukuk pang laki. Yung tigito man yung mong gusto. Ito man imong sugus Ginoo. Ako na lang usbo. Buwan na suwas doon. Ano ba isab? Mamabay na lang ko. Salamat na natin tulungan doon. Kuna ko ay puzzle tihon.